Lan ana ko'y pating lawas diri do. May kinaabot ka sir, pateng lawas gini sir. Sus buha nga atong niaging balita nako dito sa kalibunan karon ana pud dapis bye-bye. Lah, nay nagbuyot. Patay man siguro ni. Patay ni gud na kay wa nay pulso. Tawag ko reporter ang musibya ning patay nga lawas sa mga tao ha. Hello sir. Neng patay nga lawas diri sir. Diri sa Ronda Luyos Boulevard. Ya pagdala lag pulis sir. Lan ana ko'y pating lawas diri do. May kinaabot ka sir, pateng lawas gini sir. Sus buha nga atong niaging balita nako dito sa kalibunan karon ana pud dapis bye-bye. Ako sa ni-report dong ha. Okay sir. Istorya sa katawan, isang yaw sa bisag asang dakbayan para madunggan sa tanan. Kini ang Top Bands News Patrol. Pangitabo ugma balita karon. Kini si RJ Payay ang tigpayay sa imong kaugmaon. Top Bands News Patrol. Excuse me po. Headlines, usa ka mananagat nga nanginhas nga lumos batay. Sigon sa atong paghinabi sa mga nagadungog, kini si Boy Hunlos nga lumulupyo sa Ronda Sitio Ulating, nakitaan kini siya kaganihang buntag nga nanginhas diri sa baybayon sa Ronda. Sa pagkiginabi nato sa mga witness ug mga nakaila, kini si Boy Hunlos purti jud kunong pakabihana. Gawa sa pagkamananagat, usa sab kini mangulingay ug butan nga tawo. Ang iyang mga halin sa pagpanguling o pagpanagat, iya rasab kining ihatak para ipakaon sa iya pamilya. Susad! Sa atong pagkahinabi diri sa baybayon, wala pa'y dugang impormasyon nga natala gikan sa mga pulisya. Apan gidudahan kining nalumos sa hunasan ug naano diri sa kabatunan. Maong mga kahigalaan, dili jud ta magkumpiyansa og hunasan kay malumos ta nga walay dungog. Atong hinabiyon si Romel nga usa-usab ka mananagat nga may nakakita sa lawas sa biktima diri sa kabatunan nga nagbuyod. First and foremost sir, igo rin kita niya diha sa bato nga nagbuyod. Pero sa wala pa ang hitabo, gasigi ra siya katawa nga siya ra usa, samtang giguna ang tubig nga taga-bungkol. Wala ba na foul play yung kamatayon? Wala mang guro sir, kay kami ra mang duha diri ganiha. Mangayo ko niya lumban kay akong isugba para kanudto. Iya man kong gibalibaran, mao to akong giinan nga hangol, mao to akong giinan nga mayrag maumod ko ang tubig nga taga-bungkol. Luya ba nimo napas mo na day ka tagis biktima? Luoy kay taon sir, ay kay wa ko'y paniud to. Unya kukaan ako akong isda nga kuha dili ko panugal og hantak. Wala ka sir, kay namatay naman si Boy Hunlos, pwede na nimo sugbaon ng lumban o ganinikad. Salamat sa pagkiginabi si Romel. Salamat. Doon pa ni Romel nga usa ka witness sa panghitabo nga mao to inyong nadunggan sa interview. Mao na to ang panghitabo apan magpabilin gihapon nga misteryoso ang iyang pagkamatay. Mga dugang detalye inyong makita sa radyo ug madungog sa Top Bands News Patrol. Tulog ay. Uy, di ba kon raman si Boy Hunlos? Natulog na ditong tawhana. Kini si RJ nga nag-ingon kung single ka aw pareha ta. Istorya sa katawhan isang sa bisag asang dakbayan para madunggan sa tanan.